Guys, fun fact, di ko mukhang itlog, pero akong plato puro itlog. Hindi man sila mukha og itlog. Sa hindi mukha og itlog. Oh, itlog. Gaya ko bacon. Yay, thanks. Wala siya. Tagampa, American manggod sila kakanoon dahil sila rice. Ang di ako Pinoy ka rice. Puro itlog. Bye-bye, kaansak ko. Guys, wala mo ang dito ko mukha og pineapple, pero kukugrove mo na eh. Gano'n na lang na ko na eh. Mura na nagsaging. Mura na nagsaging. Oo. Ako saging. Di ko kumukha na dito dito. Kukugrove. Gano'n na eh. Dito na ko kaya. Oh, masayang mong tirsimil. Masayang mong tirsimil yung mga ilo mo. Masayang ang 3,000. Joke! Kasi jud ko mukhaan bitaw. Kanipod. Kanagsaon na kay kumukhaan jud ani kay jud na prutas. Ang ako ram wala. Ang ako rin yung kanang prutas kay saging talagsaon ra pa jud. Di jud ko kanang mukha og prutas. Hoy, nailiso na. Bantay. Ah, bahala na mo. Aron mo tubo sa tiyan. Ha? Damiya kaya. How sad. Damiya kaya. Sa pawan. Ato sana iuli ko lang pag hinog. Tabaang. So, mo to guys. Mukhaan akong saging. Bye-bye! Do you want to know? Hey guys, it's SakiV here and welcome back to my YouTube channel. So this is the day 2 here in Coco Grove. So for today's video, we'll be doing the Canseno challenge. So if wala pa mo kakita sa day 1 guys, the link is down below. Or kita na mo ato for sure. So let's go, maligo na may swimming pool. And after swimming pool, magkayak me. So sa dagat na sad me. Okay, so maligo. Sako, bye-bye! Imong first can't say no. Ga-start na challenge. First can't say no. Dive. Dive. Oh, dive. Di kabalaw. Wait sa. Wait sa. Guys, si Dritso ug ang bako ko ni shower. Bahala raw nakita. Nunus pada kaayo. Hey guys, so Canseno number 2. Unsay mo i-Canseno number 2? Katita. Katita siya nila sa kanang gaon na mo. Katita ni mo. Hoy pamina dire. Kanang katita nga siya nila. Imo ang tumban. Kanang gasunod ka imo ang tumban kanila sinayara. Kay mo makaputol ta ka. Di lagi na maputol kay habyanas na. Sunod ka katita. Dili ka kaon ka katita ra kay mabalaan naman. Sige lakam go. Epic fail. Walay lami guys. Ngita mig lahi. Uy, swimming pool. Ay, swimming pool. Rock. Nasa bato. Naanay kang bugahay falls. Char. Falls. Five hours later. Hi guys! So, magplano kami mag-volleyball. Plano kami mag-volleyball. Tara to sa hato. Pero may kabalo asa may mula Sabar. ng bola. Sabar. Na guys, na sila volleyball nga kuan. Tara sa tournament na. Pero Uban pinangin naman kagawa. di siya makatumba. Tsara kayo lang. Yan
nyo ka na eh. Mayroon yun. Mayroon sinigam nyo. Ay, kaso dago ay bubo ay. Mas dabo din no. Tanan mo. Ano dabo? Kaya, kung magkaroon ka rin, dito din yung kaya niya. Mga busog ng bulong kuhan kaya. Kira ka pala ito na lidirang manatang rin na kuhan. Makamit sa mga guys. Hindi na ganda, wala hindi madadang araw no. Pero kaya kung mga hulog, ito ang punto yun. Patay. Patay. Alam mo yung bola yan. Wala lang. Wala. Ako, gusto ka mong luwa. Dangkan kan say no, hawat tira. Hawat din ha. Bye, lugar eh. Dangkan kan say no, ayaw pagduyan. Kan say no, ako dira. Oy, kan say no, di ka pwede dira sa duyan. Dangkan, pwede ka mo rin ko dire. Pwede mo videohan. You can say now. Oh, yes. Istara bula. Yes! May bula guys. Oh. Thank you. Bula. Sama niya ron, adulong po kapil. You can play. Mga bobo. Gusto mo? Lo, asa ka? Umalis ka nga. Wow. Dahan na lata niya. Dangkan, get the ball. Anan matay kani kamera sa mana eh. Go, get the ball. Baliw pula mang gisalo. Get the ball. Naghulat si Madam. Iuli na. Iuli sa counter. Ay sa bar. Napapagod na naramang laki hato. Oh, sige na ka. Iuli. Bye. Balik namin sa room. Yayoy. Lagi, balik na. Mano, wala ka bulog asa. Bye. Dangkan. Naog sa dere. Kay. Pero ayaw agi sa hagdan. Pictures siya. Naog dire, pero ayaw agi sa hagdan. Kasi. La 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 la. Hala. Hiluta akong tiil dong. Baliw mo Oh my God, ang ganda ng buhay. Wala ko yung ginana. Agay! Kana! Kana! Panang pangalaog mo diha. Ay na. Kanaog mo diha. Ay! Wala, nabuhat ni Duncan. Bala ka niya.